Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Murag imposible sad nga mag-abot mo didto sa mall. Hilig bagod na si Jack nga mag-mall? Ambot lang itong tawhan na mo eh. Na, gisamok lang gyud mo atong tawahan na Alma. Dili lang yun magmahay si Jack sa akong pagabuhatong panimahos niya. Basta dili na ako makapugong sa akong kalagot, ma. Oh, Alma, unsay imong buhaton, ha? Oo, niya lang ta magsulti mo itungod, anak, ma. Tuon sa nako akong love og amaman ako. Lord, ayaw pasagdi si Alma nga makahimog dautan. Gikinahanglan siya ni Nubi. Unsa man? Wa na isapot ang akong love? Di man ko saputon. Basta, ikaw lang ang akong ikaatupang. Ganahan sa taminaw, ano eh. Di ka matuo. Tuo, uy. Hangyo lang ako nimo na mentras dili pa dako ang akong tiyan. Ayaw na pangangkon nga umaabot nato ning anak. Unya na good kun klaro na ba ang akong pagbuntis. Ngayon dili makagustong may bawaan sa uban nga buntis ka. Di man ko mauwaw nga mabuntis ko. Pero dili lang una ta mo angkon. Dili ka gusto nga nabuntis ka tungod na Way mo tuo nga makabuntis ka. love. Bisan ikaw, naibawag yun ka nga dili ka makabuntis. Dili lang ko ganahan nga unahan sila. Kaya kang intrika ang mahimo. Ngayon doon namin trika. Paghuwat lang good nga ipanganak na nako ang atong anak. Kana, dili na gina-issue. Okay. Sige. Mamang ka na yung gusto. Wala ko'y say, Ana. Your wish is my command. Thank you. Manggawas na unya ta, love. Nakasabot na ba tos mama nga mura ka gisapot. Animal. Anong ako pamagid silang gisundan? Mura hinuog. May hait kay kutsilyo nga miduslak sa akong kasing-kasing. Nabilagod niya. Giagpayan ni Alma Sinubi. Ay, Jack! Oh, niinom naman sa lagi ka, Jack. Makalagot. Kaya siya'y makalagot, ha? Si Alma. Human ko niya bauri. Miagbay pa sa kong mahal. Kaya siya may alkanse. Ako. Alkanse, manay kaya. Ganong imo pa magin silang gisundan. Wa ko sila sundi. Nag-abot mi dito sa mall. Oy, milagro. Ikaw, miyadto small. O sa may nakamilagro na ba? Bo-order ka na lang sa paliton mong brief. Kanang sando hangtod ng imong t-shirt. Unya, patuhoon ko nimo nga. Miyadto kag mall. Imo sila gisundan ay. Ay, Nga bang biduol ka man din, aron maminggar? Jack, ayaw palabi sa pagpaubos. Sooner or later, big boss ka na sa atong kumpanya. Ayaw ko atiki. Stop ruining yourself, Jack. Pagbilin sa dugi mo. Kay libaw ko. Nga doon na ka na ikapasigarbong kakayahan aron imog yung mapalambo ang atong kumpanya. Kakayaan.
Tiguang lang ko. Busa di na ko mahimo. Di lang ko makahimo pa. Yan ang imo karong gibuhat. Dad, may bag mo biya ka din. Ay, okay. Mubiya ko. Pero, di gyud ko mohunong sa pagpahinomdom nimo. Nga pagbilig garbo. Bisag gamay na lang sa imong pagkatao, Jack. Ay, libuga ba yan ako eh. Ano hindi mo jud mo tubay si boss at tumboy, ha? Ipihinay ko noong tingog kay tingalig. Manong ka ni ma'am. Kadungog ni sa ma'am noon. Ay, pagkaway klaro eh. Nga karon, balik na sa kodin na silang nubi. Oy, kinsa man jud ka ni si Nobi no sa kinabuhi sa kong boss no? Kinahanglan nga. May baho jud ko. Uy, hala. Hala. May nakauna man sa kong pwesto sa gamay tindahan. Dito sa adult dahil lang, Nobi. Ay, asa man ka ko istambay ni Ron aron bantayan si Nobi. Uy, hala. Ang maldito. Hala. Siya nang nakauna sa kong pwesto na. Anong ni amang ka siya, no? Wala ka na ko, love. Kung mo ani gali si Jack, ayaw yung pasak ha. Anong ako masab siya masakon? Huwag siya ilabot ining baya. Good. O sige na, mag-office na ko. Amping sa pagmaneho ha. Of course. Labaw na gyud ko mag-amping karon kay gusto ka kong mutanaw sa atong anak. Basta, ayaw gid una paghisgot nga doon natay anak. Mintras tanto, nga dili pa mo dako nga akong tiyan. O lagi. Pero, makukang lang gid sila kung mudako na ng imong tiyan. Aw, bahala nagmahibong sila. Ang importante, nga doon natay anak, nga mao'y makiusa natong duha. To, Anas Alma. Ako nasabning higayon. Pero, unsa kay mahitabo kung muadtog ko sa ila aron makisulti ni Nobi. Maayo kang sundon ko ang gitambag ni Papa nga magbaton sa akong garbo bisag gamay lang. Okay. Di na ako magdalit-dalit. Kinsam ning auto nga ganihar kayong nag-standby din eh. Ganihar gina siya. Pero wag gid gawa sa auto. Akong duulon gani eh. Murag doon nagid siya gipanid-an din hida. Ay, murag nakabantay maldito na. Ibanga sa dako eh. Anong nagpabanta mo dyan ko anang maldito? Murag bag nakabantay siya sa kwensura na. Nakabantay nga doon ay gwapo nga na din eh. Pero ano niyam siya din eh? Ay, kalma lang chokes, kalma lang dyan. Labaw patagap siya din eh. Di lang una ta magpapupas maldito. Midalig biya na. Ako gid gibantayan atong maong auto. Pero kinsa man to? Ang inahan ni Nobi. Paingon din eh. Di ko siya mahimong di kayan. Kay, wag ko siya utang gibuhat niya. Nakakita na siya na ako. Ay nga no, basta nalimtan man ako palit ang black beans, oy. Ako man unta ning gamiton sa akong pagluto. Mayong buntag lang. Jack, Uy! Salamat nga, wa pa ka malimot sa kong nganang. gusto ka? Ayaw nang uy. Gusto gidon ta kay kong muadto sa inyo. Pero gidid-an magustomboy.
Jack, ayaw na lagpamugos. Kay dili man sad ka atubangon ni Nubi. Gusto naman kong maghihigala ni Nubi nang. Doon na bayatag iya si Nubi, Jack. Nahibaw ka gyud ni Ana. Bisag ka ni adto pa nga si Alma ang imong nakursunadahan. Si Alma? Nang, kabuang ramugutong ako ni Alma, god. Pero karon tinud-anay na gyud ang akong tinguha ni Nubi, nang. Nagtuo sa di ay ka, nga tuhuan ka ni Nubi. Si Alma gud ang imong gipanguyaban ka ni adto. Maula ginang. Pero saon, di ko naman kapugan ang gipitik sa kong kasing-kasing. Mausabhin noon. Wa kay mahimo. Pero dong akong tambag nimo no. Pangita na lang og lain. Oy, kinsa man ka atong matured nga gikasultis malito? Murag, kailam sila duha? Kaila po ka nga kumbos atong bayana? Hay pa sila nini. Murabi akong nangitag dagom taliwa sa mabagang uhot. Pero okay. Okay ra kay sinuhulan na ta. Wata may mo ini. Kinahanglan nga matuman ang gusto sa kubos. Ay, kung manawag tog balik si boss, ako siya pangutanon. Kung kinsa tong mature nga babae, o gikasulti ba yun atong malito? Nubi anak, ayaw ba gyud pagawas? Nga naman, ma? Ni ara dinhi sa palibot si Jack. Unsa? Nangita gani to nimo. Muani gani siya. Mapakyas lang ang iyang tinguha. Ikaw gyud kuno mo gipitik sa iyang kasing-kasing. Pitik sa iyang kagaral? Na, ako bitong giingnan nga dili ka na tuhuan ni Nubi. Kay nanguyab gud na siyang Alma ka ni adto. Nasayop lang kuno siya, we. Pero, ikaw gyud kuno mo itinud-anay niya gihigugma. Dahi ayaw baya gud pa ni Ana, Nubi. Di, uy. Nga nagod nga ako siyang tuhuan. Wa pa kumalimot sa iyang gibuhat ka ni adto. Dili ko siya mapasaylo. Ay, kinahanglan nga magkasulti yung Miss Boss. Naghana sa niya gwa itugan ako eh. Pero kinahanglan jud ka ko niyang tuganan sa iyang nga sinuhulan naman ko niya. As kang buang asan ako eh. Feeling jud kay ko na. Feeling important. Pweh, ay boss, panawag na taon boss. Uy, aron matubag din ni dagang pangutana sa kong huna-huna. Kumusta na ka siya? Tinuod ko tingali nga wa siya gugman ako. Wa siya feeling nga rin ako. Ug katunay tabo na mong duha. Purely work record. Ug kaluoy niya na ako. Akong cellphone may bakting. Oh, si Ronela. Ako siyang tupakon. My God, dugay na kong nagpaabot sa iyang tawag. Bahala na. Ako siyang tupakon. Oh, may hunong ang bakting. Iyan na sang giputol ang tawag. Nga naman ka, Ronela. Nga nung ima man kong gipahinam og maayo. Huwag na ay siya may kugman ako. Tinuod ko di ay ang iyang gisultin ako. Na normal ang paagi sa akong pagmapdos. Pero wa siya feeling na ako. Naluoy lang siya na ako. Naluoy lang siya. Bahala na. Ako siyang teksan. Ug pahipawon nga mapdos na ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!